ang kanang street guys mao nang dalan padulong sa Dahilayan. Kaning diri sa wala padulong ni sa Manolo Fortich, Sayre Highway and Kawayanon na siya. So mag road trip ta karon diri sa Mangima Agusan Road. Kita na ko sa mapang wala pa siya nahuman. Ito ra ta sa simentadong mag road trip na area. Welcome sa Mabok TV. Mag road trip vlog na sa Dakaron. Nata karon sa Manolo Fortich Bukidnon. So ato lang tanawon kung asa siya taman. Let's go. Alright, diri ta guys, left turn. Let's go. Weather karon guys, di ulan kaganya buntag. Oy, ni action jack taligsik. Every time mag road trip gigod rin dagong gyud na. Mas ma-action na pupulan.
agi sa kwan zigzag road sa Mangima. Wow.
straight ta. Ang kaning left area utong para Manolo, sentro sa Manolo. Dire ta dire. Time check is 3 p.m. Let's check. Dyan naman guys, dire pa tama no, dire pa taman guys. Pakaagi ang mga kuan, kaso dili na lang tamad do sa kuan, wala pa man siya nahuman, so dire ra tataman. Dito kagawa sa New Mangima Bridge ani. So okay, balik ta sa atong agi. Naaway lang mga kuan inagian sa bako. Kay napatay shot nga lahi nga road trip. Unong sa taon nung tanaw ta sa view tsada kaya. Wow na hunong ta na tong view. Wow, di lang kayo maklaro. Pinyahan dadto dayon padulong na siya kuan Manolo Fortich nga sentro. Dagong kayo. Kay kahoy ba? Wala pa kay kapangagi diri. Alright, na balik na ta. Let's go.